Mga ka-travelers no, mayong adlaw kanyong tanan naata diri sa engine department no, diri sa mga engine department sa mga tambutso sa karon sa kanang mga paso gani niya kani mga asite, mga hugasan ng plato. Nata diri sa engine department trabaho niya ara sa tak mag ato ang kuanong tanan kay murag ni-relax ata karon kay paniudto pamanggod. Muna yung mga ka-travelers no, diri ko nagtrabaho mga ka-travelers no, diri sa outside sa amuang sulod diri sa niya mo ni travelers kay winter man karon tugnaw yung gayon na ako isa pa daghan kog sa pa winter man ron ya na ako sa gawas nagtrabaho ya mo ni ang iyang kuan mga ka-travelers kusog kayong ulat trabaho gyapon mo diri na grabing tubig oh. Ang mga agyanan sa mga asite balihon man siya mga travelers no? Para na ay hagdanan may mga hagdanan travelers no? Ka-travelers no? Hagdanan balihon ni siya muna ang mga pipe so ning ani ang trabaho na ko diri mga ka-travelers no importante nga happy ka sa imong kinabuhi bisan asa ka mo adto ug unsa imong trabaho number 1 gyud nga malipayon jud ka sa imong kinabuhi sa gamay man ug sa dako malisod man ug sa dili importante gyud nga happy ta sa kanunay ya mga ka-travelers no maniudto dayta maniudto ta mga ka-travelers kay ning ani ang ginatong kinabuhi kun dita maniudto shutdown man gyud ta ay kuhago pong trabaho niya mga ka-travelers sagingon ako sa inyo nga ang produkto nga mga Pilipino ato gyud siyang suportahan kay tungod kay usara man ta wala tayong nga nag-sponsor ta ang ato lang yun nga atong ipataas ang mga produkto sa mga Pilipino ug sama karon giingon ko na nga GB no GB bagoong paste nga sauce nindot kay ni siya gikan sa manufacturer sa kang Bernal Bagoong the best kay ni siya kung sa trabaho bukaon ka or unsay mong baboy, humba, unsay mong mga pagkaon tanan lagi gulay or unsay tanan-tanan murag og round food ni siya the best kayo ning produkto no GB Lingayen premium gini siya boneless bagoong the best good kay ni siya suportahan nato ang Filipino food di ba sa isip sa salita at sa gawa muna nga ang pinaka the best nga mag-enjoy lang ta hapitan niya mga unta mga ka-travelers no muna ako ang sudan karon mga gulay mga ka-travelers tara mga ka-travelers gulay ako ang sudan kay mo man the best sa kinabuhis tao nga bukaon buta og mga ingon ta nga mga vegetable ba nga mga gulay atong kaunon niya nindot gyud din siya kining usabon ako GB kining GB nga bagoong no premium kayo ni siya export yun ni siya quality no nagani like pud mo sa ako ang channel no Chan Traveler salamat kaninyong tanan og atong butangan ang kaning butangan nato ni og kaning bagoong GB no ito ang gulay no ngay the best kayo ba ano siya nga ito bila tumutangan na kita ba ninyo the best kayo na nindot kayo no di pakakatilaw lami na kayo tungod kay kuhan gud siya makahatag gud siya og mayong panglawas kinabuhi atong tulayan sa atong sulayan ng gulay kay para makaingon yun ta nga the best yun kayo ang bagoong ba no kaingon yun the best kayo ang bagoong Lami kayo mga ka-travelers no lami yung siya winter karon pero murag akong una murag wala ako sa gawas murag na ako sa mga bukid nga panahon sa una sa kabukiran nga malipayon bisan lang mga yung tanga mga gulay bulad
no ginamos or unsa pa ng mga atong makita sa una sa kapanahunan, mga saging, utlanon, mga kamuting kahoy, no? Nindot kayo nga to ang kaghapon. So, mga ka-travelers, daghan kay salamat sa inyong mga pag-share, sa inyong pag-like nga ang trabaho gyud diri nato, no, nata diri sa barko nga fart, nata diri sa nagbuhat ta og barko. No, mo ni ang mga mo ni ato ang mga kuan, ang mga unod sa sulod sa barko, no? Ulibot ta gamay. Ano, mga ka-travelers, no? Og daghan kay salamat kanyong tanan kay maniutos ako og hinaot nga magsunod pa mo sa kuha. Hinaot nga click lang ang button dia ug unsa pa na dia kay dili mabukus dito gud ani gud, basta i-like lang ko. Salamat kayo niya. I-subscribe po ko sa YouTube channel og daghan kayong salamat mga ka-travelers. All glory to God. God bless you.